Tora ako mama. Mao man ni atong life sa bukid guys. Magkat-kat ni, magkuan ni. Kami sa akong manghod, magkat-kat mig kahoy. Katong sa una. Katawan good kaayo. Kami sa akong ate Laila. Kanya happy trip ko na tagak. Joke lang ngayon ko. So guys, dura ako mama. Nagkuan og sagbot. Nagputol sa sagbot. Maumaning kan sa saging. Pura. Tora ako mama. Tora guys dyan. Ako mama. Basta anong rumah. Tora ako mama. Katong sa una, dali aman daw maligo katong sa una. Nadili man daw may pwede maligo dito. Kay lapok man. Kaayo. Nakaligo. Ako mama dito. Ayan, pagkahuman gawas niya. Lapok kay ang lawas, ulo. So bawal may maligo dito. Dito lang sa among sapa nga gilaban namo. So pura yan si mama. Pura nagkuan-kuan. Ba't unsa nang tawag ano? So, ayan guys. Akong mama. Magpalayo sa ako ha. Para maklaro ninyo. So, ayan. Dool sa ako. Oh. Akong mama. Hi! Last, ang baby ako po na kay Luoy o sayang. Aman! Wala na ka. Akong mama. Sorry ngayon sa akong manghod bayat to. Ang luwa siya kay giubo. Manghod dili na pwede magsunod-sunod. Wala lang ka. Asa? Asa man? Adto daw. Adto. Laon ra ba? Ay wala ka sayang. Oh, excuse na. Wala na may tubig. Hala, nagligid Chuchu. Tarang sayang mo dito niya. Excuse Chuchu. Bastos aning Chuchu. Mami, si Jana nagsigig koan. Tarang ligid siya mo. Mami, may sulod. Tubig. Kanigod. Kaning coconut ba? Uy. Nanay, coconut water? Yeah. Shake it more. Uy, dala na ito sa ibabaw na. Tura ako manghod ng dalag lubi. Ano na pa dyan lubi? Langi. So, tura ako mama. Taghan kay lubi nga dak. Limutan rin na ito mga tanong na ito sa bukid guys. Future sa akong mga anak. So, Kiana and Johanna. Apa. Patay na putol. Wala ang video? Wala. Kaning tuan sa coconut. Wala man ni tubig. Hala, kanin mami na tubig. Chacha, napa diri ah. Napay kuan. Coconut. Na tubig. May tubig diri ah. Mami kanina isulod mami. Kaning isa. Oh, look at my pawis. Jojo, shake this because I can't really shake it good. Shake it to see if there's water. Water? There's no water. That one has water. Shake it. Look. Shake that one, Jojo. Yeah,
may tubig. Johanna, you're so annoying. Chicha, there's more. Kuan ni mong video. Wa ka mag-excuse. Isa ka coconut, oh. Let's check to see if it has water in it. Mommy, no? Mami, napay coconut, mami, oh. Ako lang kat onon niya. Magkat-kat ko dira. Okay, makuha ko saan lubi. Are these our tiny banana trees, Mom? You're getting the weeds away so it could grow strong? Because weeds can actually kill some trees and plants. Banana trees? Coconut. Wait, that's a coconut tree? Yeah, this one is coconut. Oh, wow! Our first coconut tree right here. Okay, right here. You see, this is our coconut tree. It looks such nice and healthy. Let's go, guys. It's like good. Yan naman. So, turayan ako, Mama. Doon. Sorry guys, nanggakuan ako. Times 2 na ni siya guys. Ang scroll na ako. Times 2. 2 times, I mean. So, asa man? Wala, may sakit. If I did, then that means it would be hurt. No, kasi na dead in here. Because it sticks on you. Wala mong bukid. Nindot siya. Iya, turun si Mama. Dito. You shoot him that knock there, oh. Shoot him there, knock. All the coconut trees there, guys. Kailangan nato siya pahagbasan. Kaya murag na priso ang tag-iya dire. Luoy kayo ang mga lubi nga. Daot. Nga kuan, di kapang kaputan sa mga sagbot. So, kailangan nato siya pahagbasan. So, yeah. That's all for today. I love time to go home. Getting late. Bye! Bye-bye!